Sa Ingles, ang palayok. Palayok. Whisker. Ay. Mixer. Palayok. Palayok. Letter T. Papa. Ikaw mo to! Tagalog to English challenge. Category, mga bagay na makikita sa bahay. In English, things found at home. Let's go. Number 1. Ano sa Ingles ang kumot? Ha? Kumot. Comfort. Ay. Pillow. Wrong. 5. Kumot. CR. Ay, 5. kumot. 4. Uy, kaning ana. 4. Hab. 4. 3. 2. 1. Beep beep. Answer is blanket. Ay, Ay, Next. Na English. Next. Ano sa Ingles ang kubeta? si kubita. Sama na ay. Parador. Anong kubita? Comfort room. Three. 3. English. Ay, kanang Bisaya daw. 2. 1. Kumintan below. Ha? Ay, ba? Nagagulog. Answer is Comment your answer. ano We are Japon. sa Ingles ang basurahan? Trash can. Very good. Alam mo. Game. Game. Ano sa Ingles ang balde? Kuan. Labrador. BNI. 4. Ang taga English na oy. Balde. Baldi. Jack Angel with up the hill. Bakit? Very good. Oh. Ano? Next. Ano sa Ingles ang... Uy! Takuri. Ka. Very good. Sige ito. Next. Ano sa Ingles ang walis? Broom. Ikaw din, di ba mo Tagalog? Nag-practice na. Sa Ingles ang gripo. Faucet. Very good. Kami kong tap water. Wow. Oh! Oh. Kanapin. Ano sa Ingles ang pader? Sa? Wall. Pader. Very good. Wall? Bongbong? Ano sa Ingles ang alkansya? Piggy bank. Very good. Ano, in-year man ito. Huwag mo ni din. Na dili man kuan, dili man baboy. Dili man ko kay. Bank. Bas na lang. Next. Ano sa Ingles ang alahas? Jewelry. Very good, Nitch. Sa? Jewelry. Oh. Bumabawi na talaga si Nitch. Oh. Okay na, Nitch. Ano sa Ingles ang kisame? Ceiling. Very good game. Yes, ang aparador. Kabinet. Soffit. Very good, Nitch. Ingles, ang martilyo. Hammer. Hammer. Ano tulo ka, ano? Ano sa Ingles ang sandok? Ha? Sandok. Ano ka rin na? Ano na siya? Wish. Mixer. 4, 3, Nano sa kitchen. 2. Comment down below. Comment your Ano answer. sa Ingles ang plancha? Iron. Game. Ano ba? Gil food. Naka-answer na, no? Ano sa Ingles ang sabitan? Sabitan.
Hanger. Very good, Nitch. Hammer. Sa Ingles, ang silid tulugan. Bedroom. Very good, Kay. Sulit-tulit ko. Ikaw, mga lamisa. Ay, nasa kitchen. Naa sa bahay, uy. Next, ano sa Ingles ang telebisyon? TV! Television. Television. Very good, Kay. Ano nagikong asa ni? Grabe ba? Sipilyo. Sisipil yung... Toothbrush. Toothbrush. Very good, Nitch. Nalimot ko yung toothpaste. Ano sa Ingles ang palayok? Palayok. Whisker. Ay. Mixer. Palayok. Palayok. Letter T. Papa. Ikaw mo to. Shine.